Paghuman ako og laag sa night market, gibati gyud ko kagutom. Unya na ako'y nabantayan diri sa skina nga perti gyud daghanang tao ba. Nya mo tong ni-try na lang po hugso. Nya pagtan-aw nako mga kan-anan man dai ni diri dapita. Sakto ra pod kay gigutom na ko sa sigig pili-pili dito sa night market ganiha. Naglakaw-lakaw sa ko kay namili ko kung unsay akong gusto nga kanon ug sudanon. Kadugayan akong lakaw-lakaw diri gyud ko napadpad sa seafoods kay mao gyud akong paborito ni mga seafoods ba daghan mo kog namalit ani ganiha. Maong na curious ko kung unsa kalami ilahang timpla diri. Gibutangan pa yun nila og sus gigutom na gyud ko ani ba. One rice alang dayta karon kay na feel mo kun ako nga nitambok nako karon. Ya nakabantay ko wa man day koy pangtulak mo palit sa day ko og juice or salad ba. Kanina lang salad akong paliton kay healthy pa. Nya di ra ba ko ganahan mag soft drink so mao ang kanina lang akong salad. Nya hinay-hinay na dayon ta og batse padung sa ato ang pisto no kay basig pangkaon ato nito. Maayo kay wala ra hipusa akong pagkaon kay ako ra ba ning gibilin ra dire. So unsa pa akong gihuwat sugo na ta og kaon. Lisuda da ikaw og seafoods basta gawanhan oy pero sige na lang kay way lisod-lisod ni kay gutom na. Dong, okay pala ka diha dong, nagilom-hinom lay ka dong. Okay oy medyo naipit yung kaning dapita ba. Semi galisod lang yung kani akong porma. Nya kaning salad na sa datong banatan kay ganiha ra jud ko ani kakanunon ba. Lisod lang kay ikuha aning salad kay gamay ra yung kutsara mo nang gamitan na lang to pinababawal na teknik be. Medyo na challenge ng ko aning pasayan ba kay lisod kay tangtangon ang iyahang pakpak. Samot na gawanhan ko niya na pa sulupin. Sus galisod jud ko mo nang ang akong gibuhat. Ako sa lang gibutang akong cellphone. Da solve lagi ang problema. Resume sa tagkaon. Da hurot lagi ka busugan ako ya mauli na sad ko kay kina busugan ay ko kayo ba.